Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 17 sa bulan sa Oktubre tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 12, bersikulo 13 ngadto sa 21. Unya may usa ka tawo didto sa pundok nga miingon kaniya, magtutudlo, sultihi ang akong igsuon nga bahinan ako niya sa katigayunan nga gibilin kanamo sa among amahan. Si Jesus mitubag kaniya, kinsa may naghatag kanakong katungod sa paghusay og pagbangin sa katigayunan, tali kaninyong duha ug mipadayon siya pagsulti kanilang tanan. Pagbantay kamo og likay ninyo ang bisan unsang kahakog ug ang tinuod nga kinabuhi sa tao wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan bisan unsa pa siya kadato. Unya misugilon si Jesus kanila niining sambingaya. Diay usa kadato nga mayuta nga maayog abot na malandong siya. Wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot unsa may angay kong buhaton. Kini mao ang akong buhaton. Mingon siya sa iyang kaugalingon, gubod ko ang akong kamalig ug magtukod ako ug mas dako din akong tigumon unya ang abot ug ang uban kong mga kabtangan. Unya moingon ako sa akong kaugalingon, agkabulahan nimo, ana kanimo ang tanang mga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagpahayahay na lang, kaon, inom o paglipay. Aparang Dios mingon kaniya, oy buang, niini gayong gabiun na mamatay ka. Unya kinsa na may makapadag-iya ni anang tanang butang ay imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Og mitapos si Jesus pagingon, mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom sa mga bahandi alang sa ilang kaugalingon apan dili dato sa tubangan sa Dios. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo namong amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog. Aron sa ingon, bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himua kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himua kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panagihigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami ana sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabuot sa imong pangandoy
alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.